Kulang 130 kilos sa sibuyas Bombay na ani na sa mga mag-uma sa Igbo dito sa barangay Lawigan, lungsod sa Labason. Sa nato ang dugang detalye sa report ni Loriby Cabilin. Pinaagi sa Enhanced Gasang Bahandianon sa Umahan o Igbo program sa Kagamhanang Probinsyal, laing oportunidad ang nakitang posibleng magbukas alang sa panginabuhian ingon man pang negosyo sa mga mag-uuma dinhi sa probinsya. Kapin kun kulang 130 kilos sa sibuyas Bombay o sibulyon ang naani sa mga mag-uuma sa Lawigan Igbo Farmers Association dito sa Barangay Lawigan, lungsod sa Labason kaniadtong Abril 2 ning tuiga. Kinigikan lamang sa 1,500 square meters nga ilang gitamnan sa maong tanom nga parte lang sa ilang lapad nga umahan. Ang maong aktibidad gisaksihan mismo sa mga personahe sa UPAG pinanguluhan ni Provincial Agriculturist Mabel Bustalino uban ni Mr. Carl Tubil, ang agricultural technician nga gipadala sa probinsya sa maong lungsod. Ang nasangpit nga umahan sa Igbo sa Barangay Lawigan, usa lamang sa dulan 150 ka asosasyon sa tibok probinsya nga kasamtangang benepisyaryo sa Igbo program, din kini hugot nga gipaluyuhan ug gisuportahan ni Governor Roberto Uy ug sa iyang kapikas nga si Evelyn Tang Uy. Kini suportado usab ni Mayor Eddie Kimbo kinsa regular nga nagabisita sa upat ka mga umahan sa Igbo sa Labason. Ang Igbo program gimugna alang sa pagtabang sa mga mag-uuma dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Norte, din sila tudluan gikan sa pagpananom o pagbuhi og hayop hangtod na sa pagbaligya sa ilang abot ug sa pagdumala sa ilang halin. Gipanghinaos sa Kagamhanang Probinsyal nga pinaagi sa nakatunan sa mga kapunungan sa mga mag-uuma sa Igbo ug sa ilang padayon nga pagkugi, magbukas ang industriya sa agrikultura ingon man agribusiness sa probinsya. Dugang pang nasayran nga ang Lawigan Igbo Farmers Association, mikita na og kapin 120,000 pesos, pinaagi lang sa ilang pagpananom ug utanon sa ilang umahan. Nakadawat na po silang manukan, pinaagi gihapon sa Igbo program. Katawhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ng atong lalawigan, i-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong makatawhan, makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among mahibalaan ang inyong mangmulo og opinyon sa nanangapagi. Mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamanan. Kini ang Igbo Agribalita, Chris Sapong, nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mabalita para sa ZNPNN, ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.